Nakabisita na ba ang tanan sa Casa Gorordo Museum nga nailang usa sa labing karaan nga balay dinhi sa Dakbayan? Kung wala pa, atong kuyugan si Mark Kosep sa iyang report. Yes, Jinky, ani ata karon sa Casa Gorordo dinhing dapita sa Parian, which is one of the oldest houses here in Cebu. Unsa man kini ang Casa Gorordo and how it played an important part in Cebu's culture. Kuyugi ko og atong sa taon karon. Ang Gorordo House gitukod ni adtong 1850s diin orihinal kini ang gipanag-iya ni Alejandro Rosales ug gipalit ni Isidro Gorordo, usa ka negosyante gikan sa Basque Province sa Spain. Upat ka henerasyon sa iyang pamilya ang nagpuyo sa balay, lakip si Juan Gorordo, ang unang Filipino nga obispo sa Sugbo. Ang Casa Gorordo usa ka maayong ehemplo sa usa ka kolonyal nga balay sa panahon tungod sa tiled nga atop niini. Ang arkitektura niini dunay sagol nga lumad nga Espanyol ug Inchik. Ang Casa Gorordo nahimutang sa Parian, usa ka makasaysayong distrito kansang mga sinugdanan masubay sa usa ka parokya nga gimugna sa mga awtoridad sa Espanya niadtong 1614 para sa mga imigrante gikan sa China. Ang lugar nahimong usa ka commercial hub sa duha ka siglo ug sa 1863. Ang Parian nahimong kasilinganan sa mga adunahan nga mestizo. Ang mga pagbag-o o estilo sa kinabuhi sa pamilya ingon man sa Cebuano nga katilingban og kultura makita sa arkitektura, mga luna og koleksyon karon nga naa sa Casa Gorordo. Bisan pa, kadaghanan niini nagpabilin sa iyang talagsaon nga balay nga tisa nga porma, diin nabantog nga usa ka iconic nga paraiso sa Cebuano cultural identity. So there you have it mga kasugbo, mao kato ang history sa Casa Gorordo which played an important part in Cebu's cultural history. Kuyugi ko ninyo para pagdiskubre sa Sugbo para kita makaingon, IDI, nariting ani sa Sugbo. Back to you, Ramil.